Hi mga unoy, welcome back to my channel. Karong adlaw ang akong trabaho mo kini. Ang tago to ko aning lubi kay para jong mabulad nga dali rang mauga. Kay ug dagko ni siya, dugay maugaw nya kasi mang gaulan. Dugay mabaligya. Ngunit tago tuon ginagmay kay para dali rang mauga. Di tama kuan po na kay gamay yuta. Tamnan mo lubi, tamnan mo mga mangga, unsa ray may itanom. Mabawi ra gihapon kay magbuhis ta kada tuig sa atong yuta, do na ray produkto. Kay sa wala gyud produkto si karon mga unoy, magsugod na ko og tago to ani. Kay na mag-ulan naman gani. Kay di na ko ni gagmayon pag tago to, di man ni mauga sa init. So na og akong tago tong pino. Pag nagagmayon, kay para inigbulan na ko unyag, basit mainit ni gamay, mala po rin lubiha. Kay dagkoon, di man yun mauga. Muling na ang ibituho na lang ni, inuho na lang pagsapsap, parang madali mauga. Kay dili na ni makakwarta, aning lubiha, o dili me, magkugi aning sinapsap ni ginagmay. Sa unaman, sige naman ni gaulan. Ito ni undangan ng dili mahuman ng tulo-to. Ano, doon po may lubid ang gilbulad. O, karon kasi mag-ulan-ulan, o wala po may landahan, kaya kami umilandahan. Inganiho na lang, pinuho lang ninyo po. Suhid lang mo ning ako Kay para po mo maka-bulad, dali lang mauga sa init. Kay nipis naman. Sa dagko ron, wala tayo landahan. Dili paano tong lubi, malata na. A few inches later. Sabi ninyo mga unoy, kapag tanom na mo ano yung mga lubi, pagka taas-taas na jutay, itamnan po mga mangga, mga saging. Wow! Ang uban po ano din doon sa among balay, na nanong po may tanon, mga kamunggay. Nara yun magpaabot sa gamay, o niya kay mga saging, among ipamaligya, lubi po, dahil bunga sa saging, among ipamaligya. Nya kaning lubi makabaligya mo ko gihapon, kwarta gihapon makatabang-tabang radyo sa atong kawadon. Una kamo mintas tanon pa pagkugi mo pananom-tanom. Kay do na radyo mapaabot ninyo. May dadara na mo. Sa kamo mga unoy, ulo na may mga gamay yuta, tami lang po ninyo og lubi, mentras nga batanon pa mo. Kay inig ka idadara ninyo mga gikan karon magtanom og lubi. Abot og mga unom ka tuig 5, mamunga na. Wow! Kakupras na pud mo. Unang kugi mo pananom, bintras nga batanon pa mo. Kay maabutan pa ninyo na bisa matigulang pa mo. Kaning naa, dugay na kanin na mo gitanom, naabutan pa jud taon ako, matigulang ko. Nakakupras pa jud ko. Unang tiguras atong pagkugi. Pagkugi lang gitagtanom. Ano lang gunay makakupras og ginagmay? Ay, hindi tama kuan po, nakagamay yuta. Tamnan mo lubi, tamnan mo mga mangga, unsa ray may itanom. Mabawi ra gihapon kay magbuhis ta kada tuig sa atong yuta, do na ray produkto. Kay sa wala gyud produkto sa ikang buhis. Oh no! Magbuhis ta. Do na ra kay mahimo. Magkugi jud bintras nga batanon pa, magkugi pananom. Kay kami na nanom may ano, batanon pa mi. Kami matigulang na karon na abutan na probuyag sa among pagkatigulang, nakakupras paghapon may among lubi, among kugi. Abi ninyo mga unoy, sa unang panahon nga mga gagmay-gagmay pa mi, kupras na mo, ug wala gyud init, wala mamilandahan, ani gyud among trabaho. Tago-tuo na lang namo kay para jung maugas sa init. Kamo ug wala na amoy mga lubi diha, ing ana o ninyo. Na karon na tigulang nako. Kaning na ang kuan basta walay init gani ano yung jud na mo among lubi, tago-tuo na lang namog pino kay mo man amo sa una ingani kay undag kuon dugay man mauga ingani kadagko dugay mauga murang pinuho na lang. A few moments later. Kani abi ninyo mga unoy kaniya humana ning tadtad kani bululad na lang ni kanang naa kaning dinhi sa strapal kadto. Nya ang kaning naa mo nay nauga. Nya kay
Pagtago-to na lang pino ay para kanina po'y among bularon. Pero maligya may makapalit na yung mga kinahanglanon, mga sabon, mga sudan. Wow! Tanan-tanan nga kinahanglanon na mo, makapalit na may mahalin na ning. A few inches later. Karon mga unoy, undangon na lang ako ni pagtadtad, kaya murang medyo manananglay na akong bukto kay gamay kaayo. Yung kaduha po, bugat ning sundang. Ang ako na lang ako may motiwas ani. Tadtad kay sundang sa tinda ko anya, bugat po. Kapoy pag Ginagawa mo. Nang salamat sa inyong paglantaw sa akong vlog karon. Ayaw kalimot sa pag-subscribe. Bye!